Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao, Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Zale, hingkod ang pangidaron, minyo og may upat ka mga anak. Taga Mindanao gyud ko, apan kasamtangan na nagpuyo diri sa Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kong kaminyoon. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pa ang nag-ipon sa akong bana. Ingon ini ang mga panghitabo. Dako kag kaon! Wa kay hanaw! Way pos! Way katabang! Napagmulayas ka, Sil! Nansa naman sa ka, Jimmy, uy? Ngano nasuko naman sa kanako? Ah! Kilala mo ba na akong balik-balikon? Dako kag kaon! Wa kay hanaw! Way pos! Way katabang! Nganong ingon ana man imo isulti na ako, Jimmy? Nga naglihok man sab ko din sa bay. Nagbantay ko sa tulot ka mga anak. Unsa man ako paghabag nimo ana sa pagpanginabuhi nga may anak man tag kinahanglan akong bantayan ug atimanon? Ah! Katrungan na nimo. Irason na lang nimo kay wa kay katabang ug ikatampo ni panguya ah. O sige. Mangita kog masidline na nako. Nga magkakwarta ko samtang nagbantay ko sa tong anak. Aron dili ka na magsigig pamuiboy nako. Kana! Dili ka magsige lang sa nagsalig na ako. Sige pa buhi. Jimmy! Ay gago, bayaan ang bana mo, Sil. Ipaunsa man na ng inyong mga anak ron. Kung mangita kag panginabuhian aron ikaabag anak niya. Palihog lang unya ko sa pagbantay nila, ma. Unsa? Amore gidangat na to ini ron. Back job de ko ani. Balik kog bantay bata. Sa pagkakaroon rapito ni mo. Kaya makakita na niya kong igong puhunan alang sa kong pagpaninda. Magtinda-tinda lang niya ko sa among bahay, bisag unsa. Aron na alang gihapon ko alang sa akong mga anak. Ingon anak, gyud. Ayaw nagkamong duha gyud sa imong bana ang wa sa inyong mga anak, oy. Unya, may mga buhatonon sa baya kong ako din hisbay. Unsaon na sa mga pangita? Sa pagkakaroon na gyud ni ma, kay manungko kog mga kailan ako, ma. Aron makahuam ko kwarta nga ikapuhunan ako, aron ikaabag na kong Jimmy. Aron dili na ko niya sige hagboy-boy. Hanggaw man na ng bana ni mo, boy-boyan siyang dako. May magnagmika ka lang sa inyo. Ug usa pa sab, obligasyon niya isip padre di pamilya ang pagbuhi ninyong tanan. Kapoy naglalis ma, uy. Mangmangita na lang gyud kog akong kakitaan. Oy, ubay-ubay na ning display nimo sa imong tindahan, Sil. Pila man si halin mo ani matag adlaw. Human na tong uban mi. Ay, Jim, uy. Ayaw taon ni Lapteng halin ani nga akong tindahan, Jim. Kay i-roll pa biya taon ni nako. Unya, hinuwaman para yun akong pununan, ani. Ay, kadaw ba nimo eh. Nga ilisan ko naman na inigaswildo. Sige. Pero ilisi baya taon ko, Jimmy, ha? Kana mo'y asawa. Wala kang balibad. Oy, naon sa mang kang gipahuwaman masad nimong Jimmy halin sa imong tindahan. Unsa may ibalin nimo anak ron? Maulagi maoy. Naglikay masabgot kong maglalis ming duha mo mihatag na lang sab ko. Pero wa na lagi kay Karol. Kay tanawan ning imong gamay tindahan no, ay pahak na ay. Wa na kaayoy display. Sakti lang ma. Hapit namang suldong Jimmy. Paninglon lang nako siya sa iyang gihuwaman sa tindahan. Unsa? Paringlon ko ni mo, Sil? Diday ko nimo bayaran adto, Jim, nga sa tindahan man to. Mura magagsikinsa, oy. Pabid bayad. May pagmulayas ka. Pulaan na gid ko ang pagsige nimong palayas na ako, da. Sobra ka na, ha? Kung mo na, sige, malayas na lang ko. Mama,
O sige, layas! Apan wa kay madabi sa usa sa itong mga anak! Unsa? Milarga gyud ko sa Manila. Kay ang akong tumong mo ang pagpanarbaho, alang nasab sa akong mga anak. Kay gusto gyud ko nga may ako kong kita kay gipulan ako sa siging boy-boy sa kumbanan nako. Unya, Ayuhan ang magkababae ni mo diya sa Manila, ha, Zil? Kaysa pagkadagar ba ni mo? Bisag kinsa lang mo laki. sa? Patakar gyud ang baba ni mo, Jimmy, uy. Ikaw mismo, ha? Ikaw mismo nasayod ka sa unang gabi sa tong kasal. Nahibaw gyud ka nga ikaw ang lalaki nga nakauna nako. Maong ayaw kog pasangin ni. Di ba? Sukad na magkauyab hangtod nga naminyo ta. May nahibawan ka bang may laki ko? Wa noon. Awa man di ay. Ano man sige magkagistorya, ana? Ako lagi sawayan kung unsa imong reaksyon. Hoy, unsi ka to itang nag-ipon. Sige rin hapon kag balik-balik, ana. Nauna ko anang pasangil ni mo nakuha nga wa ka ebidensya. Maong hunungin ako, Jimmy. Nagpalayo naman gani ko. Sige, lang gihapon ko nimo og samok. Bahay, uy! Kapoy ba na, ha? Inatabitaw ka nga, hindi silang bana ni mo na ako. Edwin? Naradi ka diya sa kong luyo? Naluin ako ni mo nga, sige lang og sabot sa imong bana, Zel. Lawat ako. Huwag kita mag-ipon. Edwin? Ginawa ko. Unsay but ipasabot, ani? Zel? Oh, Nagsuka ka manggod. Mabdos ka ba sa itong anak? Zel, ang anak ka na sa itong anak. So may ipanganta niya. wa ko kay Bautwin. Naglibog pa ko sa mga pangita po. Lalaki siya. O ako'y mabuot nga magda siya sa akong apelido. O ikaw na ang mabuot kung sa ipangalan mo niya. Edwin. Basta ka naman dihas Manila, Sil. Okay naman, ma. Kumusta naman sa mo diha? Yabag yun ang bana mo. Nagpatakag panabi nga ang puki ko no ni mo diha. Gipahuwaman ko no ni mo slaing laki. Unsa? Unya, giingnan ko ay, kung may muhuwam pahuwam lang. Ay, naglagot, gid ko. Akong giingnan ay, kay nga naman, may nahibawan ka bang nag-ingon ana ang akong anak sa inyong panagtipon? Awa man ko do, pangabubuho lang, pero gibastos ka na niyas pagpanabi sa mga tao. Ayaw nagtubayo si Jimmy, ma. Kay... nakatag-an man sab siya. May lain akong laki nga kapuyo din sa Manila, ma. O may anak na mi. Unsa? May lain ka ng laki dahil dihas Manila, Zil? Wa pa mahibaw ang akong bana ning akong kahimtang nga may lain akong gikaipon og may anak na mi. Nadanisab ko aning lalaki ha kay pinangga masab kay ko niya og magkasinabot mi. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon og may anak na mi sa bago kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimay. Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga 11 years ming nagtipon o grabe ang akong mga pag-antos niya ng mga tuiga. Karon, 5 years na ming nagbuwag. Makasuhan ba ko niya nga 5 naman may katuig na nagbuwag? Ikatulong pangutana,
Gipakauwawan ko sa kumbana sa among lugar. Gipanabi ko niya nga nagpahuwam kuno ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw nako? Ikaupat og katapusan, may anak na misa akong kaipon. Apan nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagdas siya sa pelyado karon sa akong kaipon nga maoy amahan. Apan nang nabutang nako sa middle sa bata, ang apelyado sa akong bana nga dapat unta, ang apelyado nako sa akong pagkadaga. Unsaon man ni sa pagpausab og mga pila man say kasto, palihog tabangyog tambagi ko, kini ang akong soleran, Zel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga medical nga mga pangutana pwede gina ninyo gihapon ipadala kay naaman sad gihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag ug tubag sa mga medical nato nga mga concerns. Busak ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klase pamaagi, wa gyud mo ilusot ha. Pwede gyud ninyo mapada ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ayaw na mo pagduha-duha. Ipada ng inyong suwat namo. No kay ato nang himo og drama sa kahanginan ug matubag dayon na namo ang inyong mga pangutana ug mga problema. Shout out ug greetings sa tanang mga likers ug followers nato sa kini ang Akong Suliran official writers page ug sa tanan natong mga likers, followers ug mga suking tigpaminaw nga nagsubaybay sa ato ang RMN nga Facebook account. Sus matag adlaw din ha gyud na nato mapaminaw ang kanang mga programa nato wa gyud nay problema. Ato gyud nang ipada right away ang ato ang mga suwat and mas nindot gyud na siya guys no nga mapaminaw ninyo ang mga suwat, mga suliran, live na gyud. Dili na ta maglisod, di na ta mangitag radyo. Kay naa naman na tanan din ha sa Facebook. Thank you kaayo sa padayon ninyong pagsubaybay o pagpaminaw gyud sa ato ang programa. Don't wait for things to end before we start appreciating them, agoy. Tinuod baya na ay ninughuwata nga mahuman, mawagtang na ninyo or mo ending na. Usa pa mo makaingon nga hala, uy, gimingaw man ko. Hala, uy, maayo man de ito siya. Hala, uy, buanga. Wa man ako givalue ang kaning tawhana. No? Ayaw gyud. Learn to appreciate kung unsa ang naa ka karon. Kay, usahay ra ba? Naagyoy dili way forever. No? Naagyoy ubang butang na mo ending. Unya, muhuwat pa di ay ta. No? Nga mawa na usa ta mo pakita sa value nila ay awahin ang pagbasol aning kalakiha. Letter sender karong adlaw taga Inayawan, Cebu ug atong tawgon sa pangan nga si Zil or Zyle no Zil. Si Zil nagpadani taga Inayawan, nagpuyo ni siya sa Inayawan, taga Mindanao gyud ni siya, kabahin ni iyahang pagminyo. Agoy, hingkod naman nagpanigidaro noon si Zil, no? Unya, naa naman ni siya ilaing kaipon, ug naan na pud siya anak niya. Nadani man ni siya kay pinangga man siya aning laki. Bag-o niya, problema kay wa pa kibaw iyang bana. So unang pangutana, magukod ba ko sa akong bana nga may lain akong kaipon ug may anak nami sa bag-o kong kaipon nga ang akong bana man ang nagpalayas nako sa among panimalay. Okay, balik tas forever day. No, wa pa manggug ka maanal, Zil. Unya, samtang minyo ta bahalag unsay nahitabo sulod sa atong kaminyoon. Basta nasud pa ta sa bond of marriage, wa pa na mabugto, wa pa na maputol, no? Mahog jud na nga minyo ta. Ug kay minyo man ta, obligado gihapon tang musunod kung unsay mando sa family code kabahin sa usa ka babay nga minyo. No, ug minyo ganita kinahanglan manggod gimanduan pa man ta nga di ta pwede nga makigpuyo, makiglambigit ug lain nga laki nga dili na
na to bana. Kasabot kong gipalayas ka, kasabot ko nga nabugnaw na ang inyong relasyon. Unya unsaon taman nga naaman sa gyud tay balaod pod nga angay sundon. So dinhang dapita moingon ko nga nagpabilin nga minyo ka. Therefore, kung ang imong pangutana labi na kay kasado man mo, no? Unsay tawag nimo ani, kasado man mo, magukod ba kas imong bana? Moingon gyud ko yes. Nganuman kay naa pa man say habol nimo. Nganuman kay minyo pa man mo. So need pagyud na nga paanal pagyud unta ta para di naka magukod sa imuhang bana. Mo gyud unta na, no? Ikaduhang pangutana, kasado mi sa akong bana. Mga 11, dugay-dugay ha, mga 11 years ming nagtipon. O grabe ang akong antos anang mga tuiga. Karon 5 years na ming buwag. Makasuhan ba ko niya nga 5 years naman or 5 ka tuig naman ming nagbuwag? Okay, like I said, maski pag pila pa na ka tuig, tay, Zil, basta wa ka na anal ug samtang buhi pa ang imuhang bana, wa gyud na maputol ug wa gyud na mabugto ang kanang imuhang tay as a married woman. Therefore, pwede pagyud gihapon kaniyang magukod or maski pa og grabe imong pag-antos, no? Maski pag unsay circumstances ang nahitabo manggod ani day is that 5 ka tuig man mong kanang buwag pero dili man buwag legally, physically raman, lahi man na siya. Kung gusto gyud kang makalingkawas sa imuhang kaminyoon, magpaanal gyud ta. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko sa akong bana sa among lugar. Gipanabi ko nga nagpahuwam kuno ko sa akong puki sa laing laki. Ingon pa siyang pahuwaman ko lang. Pwede ko ba siyang kasuhan sa pagpakauwaw nako? Day, ako kanang kumukiha ka ba? Unya mabawsan ka. Mas lisod ba yaning imo? Kay mas naara ba'y ebidensya? Kay naara ba kay anak? Unya nagpuyo ra ba mo, Zail? Ako aani, di na lang ta mo daginot aning mga ingon aning butanga, labi na nga komplikado manggod kaayo imong sitwasyon. Mahimo man, no? Ako maingon jud ko mahimo. Mangka nga mo file, why mo pugong nimo katungod na nimo? Ang ako lang ang sumbalik ani. Kay usahay ra ba? Kaning resback ba? Kaning panimaos tungod sa kahasos kaso, mafailan ta, ganahan po tam kihag balik, no? Unsay atong malabay pong kiha, naara ba gyud ikalabay pud sa imo. So ako no, atong kanang we play our cards well. Atong pilion, no, kung unsaon na to pag-atake. Kay usahay, ug inig counter anig maalkansi ta, ay di ta mo atake. Mauna ang strategy. Ikaupat, ug katapusang pangutana, may anak na mi sa akong kaipon. Apa, nasayop ko sa akong pagparehistro niya. Nagdala siya sa apelido karon. Sa ako ang kaipon nga maoy iyahang amahan. Apan, ang nabutang nako nga middle name sa bata, ang apelido sa ako ang bana. Agoy, nga dapat unta ang apelido nako sa ako ang pagkadalaga. Unsaon man ni pagpausab o pila man sad ang gasto. Okay, administrative raman na siya day kay imuha lang gid untang apelido pagkadaga ang imuhang dalhon, imuha lang ipakita imuhang birth certificate nga mauna, no, ang circumstances para mausab in town igoy kada kung gubot ani, no? Adto lang ka sa local civil registrar, pagdaas imuhang birth certificate ug kanang ID nimo nga magpakita nga muna imuhang apelido pagkadaga aron mausab nato ang pangan sa bata, no? Ang ako alang gyud aning advice, Zil, no, nga kung pananglitan desidido na gyud ka, pagpaanal na lang kay para dili makomplikado ang imuhang kinabuhi ug dili ka maguol kung ugaling mang mahibaw-an si imuhang bana or gukdon ka. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.